Girelibohan na ang duha ka mga pulis sa Toledo City nga gipasakaan og kasong murder sa NBI CEVRO. Matod ni Police Captain Blane Tabares, tigpamaba sa Cebu Provincial Police Office, nga gidis-armahan na nila ang duha ka mga pulis nga nagranggo og Police Master Sergeant ug Corporal. Kasamtangang gidestino sila sa Holding and Accounting Unit sa Cebu Provincial Police Office. Gitumbok ang duha nga mo'y hinungdan sa kamatayon sa 59 anyos nga libod suroy nga si Eliseo Rosento sa Toledo City niadtong Agosto 26, 2024. Sa unang report, giingong mirespondi ang duha ug nakita nila si Rosento nga nagkadugo na human giingong nahog. Nagpatabang ang pamilya sa biktima sa NBI human magduda sa report sa duha ka mga pulis. Gipahibaw usab ni Tabares nga mimando na si Police Colonel Jovito Atanasio nga mopahigayon og pakisusi kabahin sa insidente. Sa pakisusi sa NBI CEVRO ug sa autopsy result, nigawas nga namatay ang biktima tungod sa mga bunog sa lawas. From the Cebu Provincial Office, we are currently underway to determine sa mga circumstances surrounding sa victims that we are having a thorough and impartial investigation. So part of our actions taken is we have relieved from their duties katong two police officers